Roger, induto si mong bike, uy. Alangan kay gipalitan mo kong papa, binangga ginako ni. Ayaya din mo, Roger, uy. Binangga kay si mong papa, bay. Pero mo ko, bay. Gusto ka? Pagpalit. Eh, ikaw, gusto ka sa akong dragon? Sige na lang, uy. Oh, ana ba? Para dali na ta. Gani no, kay amigo man day ta. Ikaw na diri oh. Ana ba? Pahirap tayon. Sige. Tulak, Roger, para dili mabugahan sa dragon. Sige, sige. Wow, panguta sa bike, oy. Ukayo, bay. May pa sila ba, nay pay bike? Gusto kag bike? Oo, ate. Pagpalit. Ah, gusto ko bike. Hilom na dira. Ayaw ka balaka, kung bahala na. Yay! Roger, Ha? Unsa man Juyax? gutom naman, Roger. Kuha sa tagpagkaon. Sige, sige, mas maayo pa na. Ngi, niya ang bike na ko. Dili na na, ibili na to. Mawala niya akong bike. Ayaw kabalaka kay namo kay mga binuhi. Ay, tama day no. Sige, sige. Tara, tara. Pabor kay Billy ni Juyax. Wow, kanindot ay aning bike ni Juyax oy. Humo kay manubila bay. Yay, nanay bike! Oh, nanay bike. Salamat te. Sugo na to, Roger, no? Gani no. Basta si mama ganay mo luto, lami kaayo. Tara, Roger, magbike-bike na punta. Ah, tanawa Juyax, nawala akong bike. Kinsa kinakuha ato, bay? Hindi ka, bantayan sa mong binuhi. Wala man lagi. Basin nag-risk dito sila. Sige lang, atong pangitaon. Bakit lagi sa kami makitaan ha? Wala ako Juyax ba? Yasa ka ito no? Nara lagi to diri, Roger, pangitaon lang nato to. Hala, si Ikang na yung iyang mangon nagkuha di ay. Ta, tara, kuha na to akong bike. Tara. Isa, isa, Roger. Unsa man? Suga pa din mo, Roger, oy. Ikaw daw mula ang bike. Lalim ba? Ay, grabe siya, oh. Ay, kabala ka, Roger. Ala te, unsa man ate? Dagan! Ay, ay, Ikang, oy. Da, hilabot man sa akong bike. Gaba! Tawa lagi matugulan na ko ikuha ang bike.